Matay na inyong limonchito diri bay, bag-o gining brighty gyud bay, kay imbis ang tunok na sa punuan bay, tuan masabunga. Pataka raman ka bay nga. Limonchito ba din nga buongon ni. Unsay man kada ko na bayabas ang tunok ko. Bitaw no, basig mao ni durian diri sa ilaha ba. Di ba kani marang bay kay dagko magtunok. Kalamansing limonchito. Aw basig mao ni siutis nga inog pulog bay, kay naa may tunok-tunok oh. Kuan bay rambutan bay okay, grabe tunok ko. Dagko kong tunok nga murag tunok sa kaning sirali. Aw dili din sa watermelon day, kay naa sa gawas ang tunok niya oh. Alang nga naa sulod nga. Saon pagkaon mo na? Dili pa kani atis ba yun? Bulak sa atis ba yun? Marag mamaw galing na nga bay no? Bitaw bay no, murag putot sa lubi. Abasin mao ni ingon lang kulipog. Dili ni pulipog bay. Kana mi lubi sa bilin oh. Grabe hiluha ni baon ni lubi ba? Di pa gini ato ang tanong, unya maglalis-lalis pa ta ana, may pay mamauli ta. May pa kay murag napulaan ako binarog diri Ilang bay, ako na ikuan bay, i-research sa Google para makabalo ko sa ngalan ning sapatan Uli ta ay. Taka naman ka bay nga. Limonchito ba ni buongon? Way siguro limonchito. Ay. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan sa tuntok nga di makasamo. Andi ako topic baby, di ka maglato.